Hi ma'am, nag-vlog ko, nag-free rides ko. Kaya ka? Ha? Okay ra? Asa ka sa Toril ka? Sisi. Tara. Ano man, nag-eskwela pa ka or pa? Ito oras sa klase. Ano? Isa ganito na kanto ya? May branding kanto? No? Kay Jal. Ang output din mo, sa orasa. Ang out din mo. Alas 9. 6 to 9. Palipilaran na ka-subject. Para, diri ang nga school. Asa na dapit? Diretsa lang ta. Kanan dia kay Murag High School ra na di ano. At na po college dia. Hindi ko kasulod diri ba? Oh. Dili kay ko sito. Kana mag-agian lang ako ni diri pero wala po kapan nga nagay eskwelahan diri na pit. Dali kayo sa atin sa park. Asa? Kuliya. Ay, senior high dito. Ada ko din ang school. Oo. Asan yung entrance ka na? Sige. Yes, welcome. Ipin ko ba ta? Nagpipili ko tayo. Ako ni appeal sa pana. Sige Reste. Ito pangalan mo? Iya. Ha? Iya? Iya, sa yun mo, Iya, sa school. Ano akong pana. Okay.